Yo, what's up? Mayong adlaw, mayong gabi, mayong kadlawon. Sa atong mga kapamilya, kapuso, kapatid, kasatsat, kahombre, kalungat. This is your boy, Rehio, at your service by. Karon, wala may duty. Wala may duty sa among site. Muning nag-lockdown. Nag-lockdown ang among site. Nag-lockdown po mi diri sa among kampo. Diri sa among kampo, mga 2 days lang siguro among pagkalaay, pagtambay, matagaan migtas o trabaho. Naragyapan mi sa kampo, part nagyapon sa kampo. Mag-disinfect ko mi sa mga bus kanang among gasakyan sa matag adlaw. Amot pila ni ka bus, way siguro mga nasa 30 ka bus na siya o sobra pa. Mo na adlaw-adlaw. So semi deep cleaning. Ready na mi. Sa ipos ka tagon ron, anay adlaw. Uban ako si Uncle. Nya ga tugnaw, bisag init pero tugnaw din gaso-aso. Wow! Ramag Amerika. Murag Amerika, ha? Luto sa kuon kulo. Really? Oh, nya ang clouds, kumusta rito ang clouds, be? Okay kayo? Okay kayo? Okay kayong clouds, no? Oh. Mahiking kabuntagon. Namin sa mong kampo, di basta-basta may makagawas, di makabasa-basta pagpasulod. Every time nga mo gawas, i-check ang among computer number or among ID o i-check ang among temperature, every mo gawas mi o sa among pagbalik. Nami karon sa HR gulat mi sa among driver, gulat na among driver. Nya uban mi, ni Uncle. What's up mananap? What's up, mananap? Init oy. Di, kau naman eh. Kau naman siya. Ya, uban gyapon ming Ramil. Naglaylahi mi kuan, lahi-lahi mi trabaho pero nag-uban meron. Nag-usa meron sumala sa email. Na si Mr. Big Stone, si Ramil ang kakwarto. Nag-uban gyapon ming Ramil, murag What's up mga kalungat? disinigid mi. Pero di ko kaya bumitaw ibigay masasaktan. Kakwarto na mi, unya. Kakwarto na mi, unya. Mamulis ta? Lahi mig kuan sa trabaho, nag-usa gyapon meron, nag-uban gid mi. Na prepare mi sa mga gamit. Active oy. Aman, malisin pa yan. Mga kalungat, ready na ang mga gamit, no? Muna mig prepare sa mga gamit. Og mo ni, dami karon sa parkingan sa mga bus. Kami sa site 65. Dikit ra gyapon sa among kampo. Diri may tower. Ani adiri kulang pa ning mga bus nga nakaparking. Ano? Kamerang tao diri karon. Ha. Upat rami. What's up mga kalungat? Dami oh. Niya, kanan yung makita no. Dating building siya. Russell. Russell sa dating pa nito warehouse gyapon. Naadiri ang tanan mga extra nga mga concrete part sa building. Iyapak dito o gamit dito sa taos sa building. Naadwa ka driver, mga kumong-kumong gihapon.
Ahak. Nahulog ko. Sakit ito eh. Ayaw pag dinanghang. Very good is Ramilo. Number 1 gini ba? Welcome back, Sinibak. Hi guys, mga dagkugla guys. Done for today. Kung manami no, kung manami sa mong trabaho karong adlaw. Ini kanil laging pag-disinfect sa mga sasakyan namo kining among mga bus nga gamiton sa matag adlaw. Kung mana para lang pud sa tanan ni, para sa kayuhan ni sa tanan. Bisan ang mga office, sa mga building dire kanang mga office gipang disinfect na gyapon, gipang panagyapon, ipang limpyuhan, pang sprayan og chlorine, nay sangkap nay sagol nga chlorine. Niya. Safe mid dire. Kay di mi basta-basta lagi makagawa sa kampo, di basta-basta makasulod. Para pud sa among mga pamilya no, diya sa Pinas. Malilang ang mabalaka kay among kumpanya wala pud may pasagdi. Bisan sa among pagkaon limpyo. Mang di kay angay kabalaka. Okay ra mi diri. Okay, more to. Og be safe lang tatanan no. Apay nundom lang. Perminti lang natong paghugas sa kamot. O apilo lang po nato ang baso, plato o kutsara. Unta. Amping ang tanan. Adios.